Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba na sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Tabuilan, Cebu. Apan, ana karon sa Argao, Cebu. Hanggang tumatatampo, nagdasangan nga itang. Recorded by X Thunder Gaming. Tinuod, itang. Imo na kong gisugot. Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat kayo, tang. Salamat kayo, ha. Huwag ko nimo panto sa ugdugay. Imo na kong gisugot. Basta kay isaad lang ginako kel ha. Gadilig ko nimo pasakitan. O itang, ako na isaad nimo nga ikaw ra gid ang akong higugmaon. Ug wa na ilain pa. Salamat, Michael. Day, tinuding ako nadunggan nga uyab mo ni Michael nga pag umangkod sa kumbana. Oh, day. Aw, hinuon. Buotan naman sa nas, Michael. Mao bitaw, day. Nga ako na lang sa diyang gisugot. Tang, Domingo maron. Manurita? Asa man sa tamanuroy? Mananaw tag sini. Kay na may bagong ulong salida. Sige. Paabot ako kadiyot ha kay mag-ilis ko. Saman, nalingaw ka sa salida nga atong gitanaw? Perting lingawa. Ya, asa man ta paingon ini ron? Agad ako nimo. Pwede pa man tamang laag kay sayo pamansad. Sige, sige. Nanglaag ta. Kunya na lang ta mamauli kung ngit-ngit na. Michael, ingon ka mang laag ta. Nanood man lagi tayo ng gamayng kwarto. Love ko nimo dili. Ako kakang sugton kan dili pa ka nako, love. Nasa to pa. Kung sugot ka sa kung gustong bato nimo. Unsay, buot may pasabot. Dili na ta bata itang. Naibaw na ka sa buot ang ipasabot. Michael. Sa di ko sa kung gustong baton. Michael. Pila naman nun kabuan nga wala ko reklaha. Kung maon ha, mabdos ko. Akong pahibaon si Michael ini. Mayo noon nga mablos na kaday. Nalipay ka nga may umaabot na tang anak. Lipay kayo eh. O sa may plano ni mo ron? Maglibin na sa taday. Unya lang ta magpakasal kung may budget unya ta. Sige dong, magtipon lang ta. Ha? Mga duta sa inyo? Uday, aram sad nga mailahan ka sa kuinahan. Asa man ang inyo? Sa Pardo. Maudining akong umagaron. Mauni siya ma, si Itang. Day, si Mama Rebecca. Maayong adlaw, tita. Ay, usay tita, good. Mama na, kay mahimo na maganak kong umaga. Buotan naman sa day mong mama dong sa? Buotan maginas mama gyud. Labi na nga iyak ka lang nauyunan. Mausad. Kining day, wala ka usa ko ha. Asa man ka? Madto ko sa ko amigo. Mubalik ra kadayon? Wa sa ko mahibaw kung makabalik ba dayon ko. Una lang nagkaon ha. Kung gutomon ka. Mula ka nasad ka? Uday, Asa man ka? kanang naara ko atuon ka ditay. Madto ko sa ko amigo. Pila ka adlaw naman nga wa mauli si Michael. Asa man gyud ka ni siya maglaakan? Pable! Hindi na si Michael.
Diin man ka. Nganong karon pa man ka na uli? Pila ka adlaw man kang wa din sa ato? Ayaw kong surang-surang nga ha. Pilde naman ko. Si Pilde. Diin man day ka. Nanarimig manok ko eh. Pilde ko. Nanugal kag manok, Michael? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Sugarol day kag manok? Dalingaw-lingaw ra god. Lingaw-lingaw nga pila nakakaadlaw nga nawa din bay? Basta sa mo ka. Michael, oy mabdos in town ko, uy. Og pila na lang kabuwan ang akong pabuton, mga anak nako. Undangin na in taon ng imong bisyo. Maluoy taon ka nako. Pila na lang kabuwan ang akong paabuton. Mga anak nako. Og si Michael, wa gid gapon siya mausap. Nagpadayon gapon siya siyang bisyo. Siya na tingali ning naabot. Oh, ma, ikaw man lagi niya. Ang damang imong mga gamit. Ano mo uban ka na ako? Ha? Asa man, ma? Sa among bahay dito sa Pardo. Ha? Nga naman. Nakadungog og balita nga gipasagdan ka lang ni Michael din eh. Kay nabuang panugal og manok. Oh. Maong uban ako. Adto ka o na istar sa bahay. Kaya ako ni bahala sa imong pagpanganak. Ha? Manarbaho ka? O, ma. Aron, makapalit og mga gamit ni Inday og gatas pod niya. Kaya unsaon, wala magid magpakita si Michael. Mamalihog unta ko bantay ni Inday, ma. Hayog ka bala ka. Ako rin bahala sa akong apo. Salamat in taon kay nakasudayin kong trabaho. Makapalit og ko gatas ni Inday. Si Mama Rebecca maning nanawag. Hello, ma? Itang, pauli tayo diri sa bahay. Ha? Nga naman, ma? Ang imong anak, namatay. Unsa? Mga ano na hitabo man eh. Nga nung namatay man si Inday. Di kalit man sulirap ang iyang mata. Unya nilang hangtod nga namatay. Inday Lourdes! Inday! Itang, Ngano nagpakita pa ka nako? mga hilo ko pa sa hilo sa akong gibuhat ni mo. Kunwa pa lang unta ka magpasagad sa imong pag-aamahan. Kunaa pa lang unta ka uban namo. Kunaa pa lang ka nga makaatiman sa atong anak, buhi unta tingali si Inday Lourdes karon. Pasaylo alang ko sa kong saday. Usaon man ko nga nabuang man ko sa sugal. Pero mag-usab na lagi ko day. Labi na kung ibo kong dawaton pag-usap. Wa kay pasaylo nga madawat gikan nako, Michael. Palayo nako og ayaw nagipakita nako bisag kanus ah. Itang, Oh, kumusta ka naman, Daitang? Okay na nang. Naka-move on na in town. Maayo hinuon. Nalipay ko nga nabalik ka din he sa mo trabaho. Kaila ay kayo, oy, ugwa ko'y kauban din he. Kinahanglan na akong kalimtan ang mga sakit nga nahitabo sa akong kinabuhi ng ana. Sakto kyud ka. Sige lang, Day.
Naon niya ako ipaila-ila ni mo, ha? Dili ka magmahi ini kay buutan ni Dawana. Mauni ang akong giingon nimo nga akong ipaila-ila nimo. Si Vito. Doong dito, si Itang. Hi, Itang. Hello. I love you, Itang. Vito. May paglaong ka ko. Wa pa ka makailan ako, Vit. Nakaila ko nimo. Og nahibaw na ko sa nahitabo sa mong kinabuhi. Oh. Unsugton na ko nimo. Magpakasal tayo ta. Ha? Maayo ka na nga akong sugton si Vito? Oh, kung may gusto ka niya, ayaw na lang paantusa ang tao. Sugda na lang. Tinuod ka, Tang? Imo na kong gisugot. O, Vito. Uyab na ta. Karon dayon. Hikayon na to nga tong kasal. Nadugay malagi kag pauli, Vit. Nag-overtime ko dahi. Mao ba? Dali na, mga anak ta. Ikanalay kaon kay busog ko. Pero may naman ning dagdugay mauli ning tawhana. Ugma, ako ni siyang apason sa trabahoan. Nanggawas ng mga trabahante. Tuara si Vito. Uy, may kasikit-sikit man isang babae. Sundan ako sila. Mala, nagsabak-sabak og babae. Karon ka. Mao din imong bisyo din, Vito. Itang, Paingon-ingon pa ka nga nag-overtime ka, ha? Pero naday kay kasabak-sabak din ha? O ikaw sa buyhana ka? Nahibaw man unta ka nga may asawa ning tawhana ni patol sa kaini, ha? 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 Ay! tulong mo na, Itang! Ayaw nagpauli sa ato, ha? Pag-ipon mo ining imong kabit! Human sa maong hitabo, nangayo og pasaylo si Vito nako. Og nihangyo nga ako sa pasayloon og magtipon mi pagbalik. Pero wa na nako sa dawata. Sa pagkakaron, tuwa si Vito sa iyang kabit. Kaninyo Vito og Jacqueline, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Gading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No katumang higalang kaagi ni Itang nga taga-Tabuelan, Cebu. Apan ana-ana karon sa Argao, Cebu. Uban sa awit ngayong gipangayo, awit nga nagulahan. Natatawa ako. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa Kawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.